sa pagpamalandong kabahin sa resurrection narrative sa tuang Ginoong Hesus Kristo. Ang upat ka mga ebanghelyo diya sa tuang New Testament ilagyod nga gi-present o ilahang nga gi-narrate nga si Maria Magdalena gitagaan sa pribilehiyo sa nabanhaw nga Kristo nga siya gayud mao ang unang witness diha sa pagkabanhaw sa ato ang Ginoo. Pagkabulahan gayud ni Maria Magdalena, no? Tungod kay siya gyud mao gipili sa atong Ginoo nga mamahimong una nga testigo diha sa iyahang pagkabanhaw. Unya atong nadungog diha sa ebanghelyo sumala ni San Juan, at first instance wala siya makaila sa ato ang Ginoong Hesus Kristo, no? Tingali tungod kay naa siya sa kaguol, tingali tungod kay napuno pa og mga luha ang iyahang mga mata, no? Nya tingali wala gyud to sa huna-una ni Maria Magdalena nga mabanhaw ang atong Ginoo. So it is understandable na wala dayon siya maka-recognize sa nabanhaw na Ginoo. Kung sumala sa ato ang nadungog diha sa ato ang ebanghelyo, it was only at that point nga gitawag siya sa atong Ginoo Maria, diha pa niya na recognize o na ilhan ang nabanhaw nga Ginoo. Unsa may atong makuha nga pamalandong nining pagbasa nato sa ato ang ebanghelyo. Ginaingon mga igsuon ko that the sweetest word a person may hear is his or her name. Tinuod, no? Ang pinagkatamis nga pulong para sa tuang dalunggan, maubaya yun ang atong tagsa-tagsa ka mga pangalan. Mauna nga musulot atong mata kung tawgon ta sa laing tao o ingnon ta psst, psst. Masuko ta, di ba? Mulingi dayon ta, mutukar din atong pagkamaldito o pagkamaldita, no? Hait kay atong mata kon sangpiton ta og psst, psst. Masuko ta, mulingi dayon ta, dayon ingnon tag hoy, hoy. Muriak dayon ta, di ba? Muingon dayon ta, ay kog ingnang hoy, hoy, kay naabaya ko'y pangalan, no? So para nato, ang atong pangalan is the sweetest word nga madungog sa ato ang mga dalunggan. Perhaps that is also the reason nga no, si Maria Magdalena naka-recognize sa atong nabanhaw na Ginoo, pinaagi sa pagsangpit sa iyahang pangalan, no? So nindot kayo ni nga punto para kanato, no? Ang atong Ginoo naa siya'y usa ka personal and sweet relationship with each one of us, no? Sumala pa sa giingon sa ato ang Ginoong Hesus Kristo, my Father in heaven knows even the number of the hair on your head. No? Kabalo ang atong amahan, maski gani sa kadaghan sa lugas sa ato ang buhok nga naa sa atong ulo, nahibaluan na sa ato ang langit ng amahan. Kunya sa Old Testament pod, pinaagi ni Propeta Isaiah, ipakita pod kung unsa kita kaduol sa kasing-kasing sa ato ang Ginoo. Nga miingon si Propeta o sa Isaiah, nga niingon siya kanato, that the Lord has written our names on the palm of His hand. Pagkanindot, di ba? Gisulat, gikulit na sa Ginoo ang tagsa-tagsa nato kapangalan diha sa iyahang mga palad. Nindot kayo kana nga
nindot kay kana nga analogy, nindot kay kana nga symbolism alang kanato. Nganong palad manggayon gisulat sa Ginoo ang tagsa-tagsa nato ka mga kamot, tagsa-tagsa nato ka mga pangalan. Nganong dili man sa aping, nganong dili man sa lapalapa, nganong dili man sa bukton o sa tuang likod, nganong diha mangyod sa palad niya gisulat ang tagsa-tagsa nato ka mga pangalan. Tungod kay of all the parts of our body, it is only our palm that is comfortably closest to our heart. Di ba? Ang atong palad, maura gyud ni atong mabutang closest, comfortably sa ato ang kasing-kasing. Ang atong baba, di magyud nato maduol sa ato nga kasing-kasing. Ang atong agtang, di magyud nato maduol sa ato ang kasing-kasing. Ang atong lapalapa, di magyud nato maduol sa ato ang kasing-kasing. Ang ato lamang palad, maoy mabutang nato in a comfortable manner closest to our heart. Ning anak pod ang imagery nga gipakita kanato sa atong Ginoo kung unsa kita kasuod diha sa kasing-kasing sa Ginoo ng atong tagsa-tagsa ka mga pangalan nagikulit niya diha sa iyahang mga palad suod usab diha sa ato iyahang kasing-kasing. So mauna ipakita sa atong Ginoo no how personal and sweet is our God in His relationship to each one of us. Ug mao pud na ang hagit diha sa tuang taghatagsa ka mga kaugalingon, no? Ang atong buluhaton is always to establish a personal relationship with God. Kung dili lamang personal, kundi mamahimong sweet relationship. Tamis nga relasyon ngadto sa Ginoo tungod kay kanunay naamanta duol sa iyahang dughan, no? Like for example, kapuso nato niya itong pamalandong ni King David, no? Si King David was the greatest king that Israel ever had, no? Pero bisan pa, unsa kapalangga si King David ngadto sa Ginoo. Pero David also displeased God very, very much. Tungod kay nakakommit siyang adultery, nakahimo pagin siya og murder, no? Apan bisan pa sa dako na sala ni King David, ipalangga siya sa Ginoo because David never detached his heart from the heart of his loving Father. Mao po na ang atong buhaton mga isuon ko. Makasalata, may salaag ta, gikan sa Ginoo, pero dili yun nato ibulag ang atong kasing-kasing diha sa kasing-kasing sa atong mahigugmaong amahan. Manindog kita alang sa to